Ang unang pulong nga makatunan sa usa ka bata mao ang inahan. Aduna bay pulong nga mas nindot? Mainiton ug mapasalamaton gawas sa inahan? Sa matagi gayon nga maglisod ko, ang unang mosulod sa akong hunahuna mao ang akong inahan nga naa kanunay sa akong kiliran nga nagdasig kanako. Bisan gitagbaw niya ang iyang kagutom sa mabangis nga hangin, kanunay niyang gipakaon ang iyang mga anak og lamiang pagkaon. Bisag na mayat na siya sama sa tungkod, siya nabalaka lamang para sa iyang mga anak. Walay mga pulong nga makahulagway sa iyang gugma. Inahan, ikaw ang gugma. Kung para sa ilang mga anak, ang mga inahan makahimo sa tanan bisan sa pagsakripisyo sa ilang kaugalingong kinabuhi. Ang inahan nga octopus dili gayud mobiya sa langob sa dili pa mapusa ang iyang mga itlog ug moadto sa kalibutan. Kana tungod kay kinahanglan niyang huyupon ang hangin taliwala sa mga itlog aron mapugngan ang usa ka gatos kalibong itlog nga nagkupot ngadto sa pagkadunot. Sa dihang mapusa na ang mga itlog, ang inahan nga octopus magduso sa iyang bag-ong nahimugsong mga anak ngadto sa tubig sa tibuok niyang kusog. Ug unya siya mamatay. Ang inahan nga emperor penguin nga nagkugi mangitlog, kapoy na kaayo aron sa paglumlum sa itlog apan wala siya'y panahon sa pagpahulay. Kinahanglan niyang mulakaw paingon sa dagat nga makasugakod sa grabing katugnaw nga -76 degrees Fahrenheit aron makakuha siyag isda para ipakaon sa iyang mga anak. Ang strawberry poison araw nga baki kay gamay sama sa kuko. Kung ang mga itlog niini mapusa og mahimong mga tadpoles, ang inahan nga baki isa-isa nga magdala sa iyang mga anak sa iyang likod ug mobiya sa usa ka panaw. Mopaingon siya sa gamayng sapa aron mapasuso ang iyang mga anak nga nahimutang sa taas sa kahoy. Ang inahan nga baki mukatkat sa kahoy gamit ang dakong enerhiya. Lisod kini sama sa pagsaka sa Empire State Building nga adunay bata sa likod. Apan, ang inahan nga baki ginabalhin ang iyang mga anak ngadto sa kahoy diin kini luwas alang kanila. Bisan kining gamay nga buhing nila lang usab, adunay dakong gugma sa inahan. Ang gugma sa inahan kay misteryoso gayon. Unsa man ang tinubdan sa gugma sa inahan nga makapahimo kanila nga ibaliwala ang bisan unsang kasakit kung kinialang sa ilang mga anak. Ang usa ka research nagsulti kanato nga ang gugma sa inahan adunay kalabutan sa balanse sa mga hormones estrogen ug progesterone. Ang mga siyentipiko nag-ingon nga ang gugma sa inahan dili usa ka butang nga makatunan kun dili kapalaran. Ingon nila nga ang gugma sa inahan na panunod alang sa pagpreserbar sa mga species. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva kay siya man ang inahan sa tanang mga tawo. Ang kahulugan sa ngalan sa unang babayi, Eva, mao ang kinabuhi. Ang paghatag og kinabuhi sa iyang mga anak mao'y kapalaran sa usa ka inahan. Mao nga ang inahan naghatag og kinabuhi sa iyang mga anak bisan pa kung kinahanglan niya nga ihatag ang iyang kinabuhi. Busa gibuhat sa Dios ang tawo sama sa iyang dagway. Gibuhat sa Dios ang tawo lalaki ug babayi. Ang mga inahan dinhi sa kalibutan gilalang sa dagway sa langit nung inahan. Ang gugma sa inahan mao ang anino nga nagpakita sa dakong gugma sa langit nung inahan. Sama nga ana ay Dios Amahan, sa imong huna-huna naapod bay Dios Inahan. Sa biyolohikal nga pagkasturya, dili kinahanglan nga adunay lalaki o babayi. Bisan pa ni ana, ang rason nga atong giisip nga adunay lalaki o babayi kay tungod kadaghanan sa mga organismo sa atong palibot nagsunod sa sexual na pagpanganak
Nga mao, ang usa ka bag-ong organismo gimugna pinaagi sa paghiusa sa genetic material sa usa ka amahan ug inahan ug kini gipasa ngadto sa sunod nga henerasyon. Ang mga tanom, insekto ug bisan fungus makadawat og kinabuhi gikan sa ilang mga inahan. Apan, ang paagi sa paghatag og kinabuhi sa mga anak pinaagi sa amahan ug inahan mas peligroso kaysa sa unisexual nga pagpanganak. Kini tungod kay kinahanglan sila moagi sa daghang lain-laing mga proseso hangtod nga manganak sila sa ilang mga anak ug ang ilang mga nindot nga mga balahibo ug mga awit nga gibugna alang sa kaayuan sa pagpaliwat kasagaran nagbutang sa ilang mga kinabuhi sa peligro. Bisan pa niana, nganong ang tanang buhing nila lang makadawat og kinabuhi pinaagi sa ilang mga inahan. Kay ikaw may nagbuhat sa tanang butang ug pinaagi sa imong pagbuot na mugna ang tanan. Ang pagdawat sa kinabuhi gikan sa inahan mao'y kababuton sa Dios. Nan, nganong gibuhat man sa Dios ang tanang butang aron makadawat og kinabuhi gikan sa ilang mga inahan. Gusto sa Dios nga ipakita kanato nga sama nga ang atong pisikal nga kinabuhi gihatag kanato sa atong pisikal nga mga inahan, ang kinabuhing dayon gihatag kanato sa atong langitnong inahan. Ang matagbuhi nga organismo mabuhi lamang kutob sa gitas-on sa kinabuhi nga ilang nadawat gikan sa ilang inahan. Busa ang kinabuhing dayon mahatag lamang sa Dios inahan nga adunay kinabuhing dayon. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Ang Dios dili lamang isip usa ang amahan. Kun ang Dios amahan lamang ang naglalang sa tawo, siya unta miingon, buhaton nako ang tawo sama sa akong dagway. Apan, ang Biblia nagtudlo kanato nga gilalang sa Dios ang tawo sa dagway sa Dios, lalaki o babayi iyang gibuhat sila. Ang kamatuoran nga sa dihang gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang dagway, lalaki o babayi ang nabuhat. Usa ka ebidensya nga ana ay lalaki nga larawan sa Dios, ang amahan ug ang babayi nga larawan sa Dios ang inahan. Amahan namo nga anaa sa langit. Ang mga Kristiyano nagtawag sa lalaki nga larawan sa Dios amahan nga nagsunod sa mga pagtulunan sa Biblia. Unya unsa may atong itawag sa babayi nga larawan sa Dios? Ang langitong Jerusalem dili ulipon ug siya mao ang atong inahan. Ang pisikal nga kalibutan gibuhat aron ipakita kanato ang espirituhanong kalibutan. Ang Dios nga nagpakita kanato sa langitong santuaryo pinaagi sa yutan-ong santuaryo. Nagpahibalo usab kanato sa langitong pamilya pinaagi sa yutan-ong pamilya. Ang yutan-ong pamilya nga gipakita sa Dios ingon nga anino, naglangkob sa usa ka amahan, inahan, mga igsoong lalaki ug babayi. Unya, unsa man ang gikalangkuban sa langitong pamilya. Si Jesus nitudlo kanato nga kita adunay amahan sa atong mga espiritu. Amahan namo nga anaa sa langit. Ang atong mga tawhanong amahan nagkastigo kanato og gitahod ta sila. Dili ba mas labi pang dawaton nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kitag kinabuhi? Si Apostol Pablo mitudlo kanato sa pagbuhat sa atong mga katungdanan ngadto sa amahan sa atong mga espiritu isip iyang mga anak sama sa atong pagtahod sa atong tawhanong mga amahan. Sa yutan-ong pamilya adunay mga anak. Sa langitong pamilya usab nga mao ang realidad sa yutan-ong pamilya adunay mga anak. Ako mahimong inyong amahan ug kamo mahimong akong mga anak. Sa yutan-ong pamilya nga usa ka kopya sa langitong pamilya, ang mga bata adunay ilang mga inahan nga nag-anak kanila. Sa samang paagi, adunay langitong inahan nga naghatag sa kinabuhing dayon sa langitong pamilya. Ang langitong Jerusalem dili ulipon ug siya mao ang atong inahan. Walay kinabuhi nga matawo nga walay inahan.
Sama ni ini, walay kinabuhing dayon kung wala ang inahan sa atong mga espiritu. Karon, ang Diyos Inahan nagtawag sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan. Ang espiritu ug ang pangasaw-unon niingon dali ngari. Ug ang tanang nakadungog paing na usab dali ngari. Duol ka mong giuhaw og kadtong may gusto. Inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Kung walay inahan, walay kinabuhi. Palihog duol sa langit nung inahan ang tinubdan sa kinabuhi ug dawata ang kinabuhing dayon aron makapanunod ka sa gingharian sa langit. Duol kamo sa Church of God diin nagpuyo ang Dios Inahan. Karong panahon na makadawat lamang kita og kinabuhing dayon kung kita mosalig sa Dios Inahan.